Kamong taga Mindanao nga viewers nato, utana ko ninyo diha kung unsa nakatinuod kung taas ba og rating si BBM diha sa Mindanao o si Martin Romualdez. Kay diri sa Cebu, pila na lang kabuk ang nituo ni BBM o pila na lang kabuk nituo ni Martin Romualdez diri. Prangkahan na ta diri. So mayong buntag ka natong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat sa atong mga viewers. Ug sa wala pa naka-subscribe diha, palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. Pero karon mga par, uwan atong kamuntagon. Bugnaw atong kamuntagon unya. Daily gyud malikaya nato mga par nga mahinumdom gyud ta sa mga controversial na flood control project nga gikawkaw sa mga opisyal sa gobyerno. So karon mga par, motuo ba mo nga sa mga post karon sa mga social media sa ubang mga mainstream media nga nitaas kuno ang ratings ni BBM ug ni House Speaker Martin Romualdez. So kamo mga par, kamong mga viewers nato diha o katong mga silent viewers nato diha, pangutan-on ta mo kung sa inyong mga lugar kung kinsa ang gisuportahan karon. O para na ako mga par, dili ko muto sa maong survey kay musaka man ang ilang mga ratings karon. Mao na itong pangutana, anong musaka man nga grabe man ang korupsyon sa administrasyon ni Marcos karon o ilabi na gyud nga kani si House Speaker Martin Romualdez nga na-involve pag yun ni sa flood control project. Kunya nung musaka man ang ilahang ratings. Mao na itong pangutana din ha mga par, kay unsa ni katinuod kay matud pa sa congressman nga to sa Mindanao nga si Adjong Alonto nga nisaka kuno ang ratings ni BBM nga to sa Mindanao ug ni House Speaker Martin Romualdez nga to sa Mindanao. Kamong taga Mindanao nga viewers nato, utana ko ninyo diha kung unsa nakatinuod kung taas ba og rating si BBM diha sa Mindanao o si Martin Romualdez. Kay diri sa Cebu, pila na lang kabuk ang nituo ni BBM o pila na lang kabuk nituo ni Martin Romualdez diri. Prangkahan na ta diri. Ug asan sila nakakuha ng mong survey nga taas man kayo og rating si BBM o si nitaas sinon ilang rating sinon nga na-involve sila maayo sa mong pagpangawkaw sa kwarta sa kaban sa Pilipinas. Usahay gud kani ubang media gud kanang makaingon sa tanga mura sa bayaran ba kay medyo bias gani ang ilang mga post-posted. Pero kita nga nakahibaw sa dagan sa panahon, dili kita motuo na. Ako dili ko motuo nga nitaas ang ratings ni BBM o ni Martin Romualdez. Kay ako diri sa Cebu, kami diri sa Cebu, pila na lang kabuok ang nagtuo ni Bongbong Marcos, pila na lang kabuok ang nituo sa leadership ni Bongbong Marcos o ni Martin Romualdez. Mo na tinuod og prangkahan ang ta diri.